Maayong palis mga katuslok. Tuslok ako be. Akong ipakita karon ninyo ang akong gi-welding nga tungtunganan og tangke. Asa. Gamay na lamang ispat-ispat na ginagmay lang ba. Limpyahon na lamang nato na kay anhara mo ha.
Mo na diha ka toslok. Toslok tasarad. Man na kay finishing raman to. Ganyan buntag mo na tira. Tungtungan na siya kon ng tangke ba para sa tubig sa kalapati. Yun na nila. Meters ang katason, lubong og mga 30 cm. Nga, mara na katoslok ha. Adjog kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Gani Dutulyo Vlog. Bah. Ano nga nung minter man, harang kainit ka jo. Pitik ragot. Oy katong miaging vlog day na ko nga nay mga kahon bitaw. Mao na ni sa porma. Na gitaod ni sa kuan. Ganihang buntag. Og ayaw kalimot sa pagtuslok anang like, subscribe og kampana dukduka kay aron kalimbang aron mga unta. Og wala na ko laing masulti. Daghang salamat og ang Ginoo kanunay mag-uban kanato bisag asang sulok ng mundo. Ingon sulok, ingon bilog ang mundo, naman lagi sulok bitaw. Yaga-yaga ra na mga kaigsunan. Daghang salamat kaninyong tanan. O kinahanglan sa kadadlaw nga mag-uban nato kanunay ang Ginoo. Daghang salamat sa mga subscriber, labi na sa mga bagog daan nga nagpang-abot. Daghang salamat. Ayaw kalimot sa pagtuslok, sa tudlo og subscribe. Kaya aron hasta ang notification bell kaya aron updated ka nga magtanaw sa akong video kay di man ni makasawa nga hunahong. Di ba? Ayaw, anto silang good kay aron malingaw tang tanan. Daghang salamat. God bless always. Babus. Sarkang ini talaga eh. Unsaon na lang nga mamo gyud ni atong kahimtang nganong mi-enter abroad pa more. Mura gyud nasdarhon ay. Bah. Pahuway tagamay na dagkot pag sigarilyo. Di ba? Ana mo na.